Hello? Three to five. Mabungahong kagabhion mga igsoon before ta matulog mag-live sa ta, no? Tingala mo nga nagmata pa ko karon kay overnight and prayer meeting na mo nya sila dito wala pa na human. Nag-live pa diri igsoon din. Pasensya na nga wala ko nagpa-music kay giwarningan ko sa Facebook ba nga dili daw ko pagamiton og mga music kay mao ni copyright unya. Kung dili daw ko muundang i-restrict nila akong account niya, i-delete nila ang video ba, ma-delete bitaw mao na nga. Wala lang ta nagpa pa-sounds mga igsoon. Importante ang mensahe. Amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. 24 viewers this time. Salamat nga nagmata pa mo ang uban siguro ni tagalaing nasod. Akong gi-shout out ang 172 followers of Mabungahong 1,000 followers of Mabungahong Kristohanon. But before that, ako sa ni-share igsoon, wala tay sound, mingaw pero okay ra. Importante natay live. Okay ra ba way sounds ta no? Importante atong ang pulong sa Ginoo. Okay ra ba? Kay kuan mga igsoon kanang nasuko lagi ang kuan ako, ang Facebook ba nga giwarningan ko nga mao ni ana basta i-delete ma-restrict daw akong kuan nga na ba pero sagdilang okay ra man ako may problema ra. So praise God for this another blessed opportunity bisan medyo lamlam ng gabi pero padayon man ta ani wa man tay wala tay gipili nga oras mga igsoon as long as nay opportunity para mamalandong sa pulong sa Ginoo tuan ang buhaton. Thank you Sister Naomi. Okay ra kaayo Pastor, salamat. Thank you for watching. Salamat kaayo nya. Ako sa i-share mga igsoon, nabag-uhan ko ba kay mingaw kayo pero sagdi lang kay naampoy uban igsoon nga dili kayo ganahan og music na na ako'y na sinati ba nga nag-message na ko nga mingon nga kusog kay mong sound ana di ma kuan daw nga na ba okay so karon klaro jud ni akong tingog. But before that, before we proceed, i-share sa nina ko igsoon. Okay, kamusta da i-share na to igsoon, no? Let's share the word of God and para sa kamayaan sa Ginoo. Mayon ni mamalandong pulong sa Ginoo sa dili pa mga tulog. Ko sa i-share mga igsoon. Okay? 59 viewers. Napa yung mga nagmata di ay. Shout out San Pablo, Zamboanga, Del Sur, maayong gabi pass from Roxy Pahinti Mangge. Thank you Sister Naomi for typing at highlight. So again, as always, you can mention your friends and loved ones here in the comment section. O you can also type at followers, at highlight, and at everyone. Thank you. Sister Angeline Abergonzado, the lovely wife of a good friend of mine, police officer, nga na-assign sa Davao. Okay? So, praise God. Done sharing. Done sharing ba? Wala pa di ay. Okay. Ako sa i-share mga igsoon.
73 viewers. Naagyo day mga nagmata. Nagama sa akong caption ani mga igsoon. Akong i-share sa akong personal account. Okay. And ato man ang giko Andre. We have 78 viewers this time. Ang uban ako mga kuan nga tuog na ba. Naidagang sige chat na ako kuno sa ako mag-live daw ko ron. Nya wa jud ko mo reply kay busy lagi ko. So pasensya na day kayo nga wala ko mo respond sa mga sa diha mga chat sa uban, no. Dagan mo message na ko pero wala ko katagad kay busy ba. No? So done sharing again. I just want to encourage or remind everyone to mention your friends and loved ones in the comment section, and ato ning i-share igso nindot before ta mga tulog mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise God. So kumusta ang yung adlaw da mga igsoon? I always pray and declare nga naamo sa maayong kahimtang o puno sa pabor, grasya, panalangin sa Ginoo, no? Shout out tanang mga OFW diha, mga seaman, mga naka-permanent residents, and then tanan-tanan Luzon, Visayas, and Mindanao, dili lang muna ko mat sa tagsa ug sa tanang kapulisan diha nga nag-duty karon. Shout out sa tanan-tanan mga security guard, piniriso, jail officer, no? Mga tanang tao katawhan nga nasa lain-laing sulok nining kalibutan nga nagtan-aw sa tong live karon, mabungahong kagabhion, mabungahong adlaw sa uban kay adlawan man sa uban, no? So pasensya na day again. I just want to kana bitawng remind or gusto lang ako i-share sa uban, isulti ninyo tanan nga wala ko nag-background kay og music kay giwarningan nako kay kanang mga gipanggamit nako mamili magud ko kanta kanang mga anointed songs ba kanang i-background bitaw nato kay giwarningan na jud ko kadaghan na niya kung dili daw ko kung magsigi daw ko gamit og mga ngana bitaw mga any worship song nga i-background nato sa tuang live, i-restrict daw akong account unya i-delete tong mga video automatically mao na nga ay ako. So akong gikuha igsoon ang background kay for me ang importante sad ang mensahe man. Amen. Ang message ni Lord. So oy, shout out Sir Rudia Bergonzalo, thanks bro. Oy Brad Mark, Brad Jomar, mata pa rin ka brother. No, so mabungahong kagabion pastor from Canlaon City, Negros. Daghan ko kaila diha. No? Nakoy kaila danay simbahan diha nga karon ang nagdala murag si Pastor Mahumot Renato. Sige ko walay diha sa ilang simbahan igsoon before, no. So maayong gabi diha brother, maayong gabi sad Brad. Salamat nga nagmata pa day karon, no. So murag para ato gining mensahiya ba, no. This time we have 104 viewers na agud day nagmata nga arong orasa. And again, I just want to shout out to all of our followers, 172 followers of Mabungahong Kristohanon. And still alive and kicking, nagmata pa si ako, a good friend of mine, police officer as well, nag-duty siguro ni ba, si Brad Joem Jose Maria. God bless you, Brad sir. Abante na ka sa akong prayer. Okay, so man ba ko mga ako din gi shout out ang tanang mga military na sa Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, mga Philippine Air Force, tanan mga nagtan-aw karon igsoon, no. Shout out sa mong hepe diri sa mong station Chief Amba. Okay? Maripetero, maayong gabi pastor, and also to all of the subscribers and followers, avid viewers, followers ani nga page. Salamat sa inyong higayon. And so wala pa day makabaluno nata YouTube channel, and then free to subscribe ra na ang link
sa atong YouTube channel na sa caption ani nga live. And again, wala tay background kay nasuko na nako ang demonyo siguro. Di sila mo angay nato gimonitor ta sa mita igsoon sa Facebook unya. Dili ta pagamiton og mga any songs. So kung magsige daw ko gamit og any songs, worship songs igsoon, makapiright unya i-delete nila ang atong video. Sayang. Di ba? Sayang i-delete unya or i-restrict daw ang akong account, no? Saon na lang ako pag-share ni o i-restrict, no? So mao nang pasensya na mga igsuon nga wala tay background. Ang importante ani maghimamata, no? Ang importante ani atong madungog ang pulong sa Ginoo. Asa dapit siguro sa Canlaon City, Pastor, kuan to sa igsuon sa basta kalimot magkukana po ko ng Canlaon, di ba na may kahoy diya nga di magakos na ako'y picture da igsuon. Kalimot ko basta somewhere in Canlaon, Negros man siguro na dyan, somewhere in, basta. Sige ko gwali, mura katulo na ko gi-invite nila diya og event, kawali ko diya. Makapiright man na, Pastor, sakto igsoon, Evangeline Rosalim, no niya, nasuko ba, ikuan lagi ta, sumauna nga, di man ko ganahan nga, kanang naibakaw. Pero kaning mga short videos na to igsoon, mga reels, okay ra kung naigamay background, pero sa mga ingani, bitaw, masuko ang mita na ikuan daw ta makapiright ta unya at the same time ma-delete ato ang mga akong gi-post daw nga video i-delete nila or i-restrict daw atong account niya. Di na ta ka live ani, no, sayang ba, no? So akong walang ko nagpa-sound check, so importante nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo before ta mga tulog igsoon, before we rest, we sleep tonight. And then atong masinati ang pulong sa Ginoo. Amen. So again, before we proceed, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones in the comment section and to type at followers at highlights and at everyone para makabantay sila. Imong gunit ang background, Pastor. Imong gunit mura og I don't know kung makapiright ta sa imong gunit kay basta na copyright ko, murag makapiright gipunta Brad, igsoon, no? Kay kanang kuanan lagi ko nya even sa YouTube kana bitong mga video nga akong gi-upload from here sa page na to. Kuan jud siya makapiright, no? Sagdi lang ingon sila nga background daw ko og kanang mga instrumental pero nakasuway na sad ko nakapiright sad ta. So okay ra ingani, no? Ingani na lang ta, at least nag-istorya ta para sa kamayaan sa Ginoo. Ibawal nila. Sakto ka, sir, sakto. Kadugayan igsoon ang kadugayan, Pastor, ang pagsulti sa pulong sa Ginoo ibawal nila. Kabantay bitaw ko Brad kanang usakay na ako i-post ba nga kana bitaw medyo hait kay siya. Ikuan ko kalit kanang ni nag-violation daw ko. Ano man niya? Basta i-mention ako ni nga word, masturbation, premarital sex. Mabitaw tong di ako gi-edit, gihimo na lang akong kalawayan mga na. Di sila ganahan basta mag-mention ko. Di nga ako murag mahibawaan nila ba ang meaning nako basta mamumba bitaw ko bugat na kayo. Ikuan ko so nabantayan ako Brad nga. Murag na ay panuway ani nga control aning ingani nga mita ba, no? So mao na igsoon nga para dili ta tawagan na dili ta copyright masuko sila na to, di man nakasabot ning Bisaya na to. So wala tay background. Amen. Para sa kamayaan sa Ginoo. Okay? So let's pray. Lawom ng gabi pero salamat nga nagmata pa ta aron mamalandong sa pulong sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for this opportunity and taliwala sa mong kabisi, Ginoo, bisan lawom ng kagabhion, but still, ning hatag, mig higayon, aron mamalandong si mong pulong. So, Lord God, this time, i-bless ang mong pagabuhaton, and I pray, andam mo ni mo mong kasing-kasing, limpyuhi mi, himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa mong pulong. O panalangin ita ng viewers karon Lord God. Sa lain-laing dapit asa man sila karon Lord God kutob sa makadungog ani ipabati imong presensya
And Lord, I pray, nga tagaan mo nimong kasing-kasing, mapainobsanon, madinawaton sa imong pulong. And we welcome your holy presence, Lord God. Imong Holy Spirit among gi-welcome sa among. We invite the presence of the Holy Spirit. Tagay mi kaalam nga langit nun, aron magiyahan mi Ginoo sa among pagabuhaton karon. Lord, this time also, we rebuke every spirit of destruction in Jesus' name, and we declare victory. Let your will be done. Ang nabiling panahon, Lord, among itugyan kanimo. Ikaw lamang among gipataas, wala mi nag-isa og relihiyon, but the only name giisa na mo is the name of Jesus Christ. Lord, ang nabiling panahon among itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, na baguhan mi daw mga igsoon, kay walay nagtingog-tingog, pero okay ra kayo igsoon. Barangay Lumapaw, Canlaon City na, Pastor. Okay. So, Ophelia Minosa Santiago, maayong gabi, Pastor. Okay, thank you, sister. Ophelia watching from Cebu City. Maritid PG, nasad ka, Pastor. Okay, trending na mga igsoon. Natandog yun yung yawa aning ato ang mga live, ato mga videos igsoon kay mga aning bas, nga na, pero natandog daghang maglalis anang mga comments, pero ako raman ang ipasagdan sila. Ang pulong sa Ginoo may importante, hinoon, Pastor. Sagdi na lang way background. Thank you. Tinood yun na Brother Charles Cesar Casarial. Okay, thank you so much, brother. Shout out to 138 viewers this time. Padayon, Pastor. Lahutay gihapon, bisan tungason. Kainumdum pa ka na, brother. One of our subscriber. Okay, Lord James Talingting. Danaya watching from Saudi Arabia. Karon hinoon kaning mga nasa Middle East uban ang nasod. Gamata pa kay ni ron. Okay? Sa Pilipinas ron uban naghagok na. Okay? Apan salamat sa nagpabilin nga nagmata karon, no. Pwede mangutana, Pastor, pwede kayo pero di ka matubag dire igsoon aritas kuan tawagan na aritas sa message sa inbox kay ma-distract man madugay ta, no. So, since lawom naman ang kagabihiyon mga igsoon, okay? Mag-start na ta. Again, pasensya na wala tayo background, no? Kay makapiright taon niya. Giwarningan na lagi ko niya. Di na ako makahimamat ninyo, no? So, okay na. Importante, makadungog ta, mamati, tas pulong sa Ginoo. Kabantay mo. Kanabi tayo magwali sa simba. Di ba? Waman po na background. No? Gawas kung mag-challenge na niya. Manganta, no? So, I remember before, nagwali ko sa DYRD, worldwide. Katong nagsigip ako, og wali ba niya, ming undang man ko kay layo sad, no? Nya, conflicts akong schedule. I remember, wala to siya background sa prayer, pero di na lang ko, kay basin ma-restrict atong account, unsaon na lang ni. Alas 5 diri sa Bahrain, alas 5 unsa man igsoon, hapon or buntag. Okay? So, padayon ta, okay? Again, mga kapulisan diya nga on duty this time, naamo sa akong prayer, no? Okay. Ikaw na lang magkanta, Pastor. Hindi ko man sa minsaki. Paggaw sad ko. Niya, nagamping ko sa ako ang tingog kay na ako'y mga schedule. Good day, Pastor James. Ha? From nimo i-type ni siya before. Ay man ko no, ari ko ba? Okay, nakakuan ko ni. Thank you, Igsoon. I do not own the music in this video. So, di na ta makapiright ani Igsoon. Naabi to yung mga... Ako i-copy, ba? Oh, wait. Ganahan ko nang kumikuha mo ba? Kanang imong message, brother Chelsea, yung sister ba ni? Chelsea Calago. I-try daw, brad, o i-send na ko sa inbox kay ako nang i-copy paste kay bitaw akong amigo nga mga pastor pod mag-live nga naikuan ilang ibutang na kay ako nang i-try kung unsay impact sa mita sa kuan kasi masuko ko ba gyapon nga naman na i-try lang daw, Pastor, siya before ka mag-post with music background kini siya bitaw no dagan kay kog mga amigo bitaw ingani so man ni murag dira makapiright, Pastor, basta na-credit sa owner. Okay? I-try na nako igsoon kay. Pero ako ning buhaton ini kaugma lang siguro karon.
no? O karon siguro pwede. Ako nung suwayan niya mag-background tagamay. Kay mura bitaw og ningaw yung palibot, no? Mura man tag kuan ba basing katugon mo diya ba, pero di man hinunta ingon nga makatuog jud noon nga kuan, pero try na to if ever og tinuod ba gyud, no? So i-check sa naka wait ha, balag makadlawnan ta kay may problema ni ngani sa una gali kay musukol man ko ngani igsoon kay sa una wa gali ko tugpa-tugpa o ko tugtog, so mo ni ay try daw na to. Nindot tong comment sa atong igsuon ba, okay? So asa to brother, kasi nga na to nagkuhan kanina. Kay gusto na ko tanawon, wala pa man. Pwede to nimo i-send na ko brother sa inbox para i-try na ko. Kung mo copyright ba gyud. So ako pang itaon to be. Sa ni. Wait sa mga igsona. Adara. Kita na ko bro, try daw na ako ni, copy. And then mag-music ta. Wait ha. Kabaw ko na yung mga tanan bro, daghan ang utana na, pero di ti ka pwede ito bagon diri kay daghang nagdebate ana. Okay, so try na ko ha. Okay, try na ko. Disclaimer. Wait mga igsoon. Ning suway ragud pud ta. Try na to og tinuod ba ni. So ako siyang gitype og I don't know kung ikuan bataan ni, basta suwayan lang nako. No, may mawaan na itong musuway ta mga igsoon. Asa ang simbahan ninyo diri sa Sarangani, Pastor? Wala igsoon. Unya, nakawali na ko sa Sarangani kaya akong asawa, taga kuan man, taga Jinsan. Actually, naami balay da igsoon sa Jinsan. No, unya, kuan ba? Okay, paampo ko Pastor. Sige, i-message ko igsoon, dili kay ko maka-entertain og kuan. Kanang ngani ba, no? So try na to siya og kanang kuan kung makapiret ba gid ni, no? I-try lang na to ni ha. Okay? Kaya ro na pud tay tingog gamay ba. Okay? Kadungog na mo, di na ta magmingaw. Ngano ibawal man ang nila Pastor, ibawal gyud na nila kay dili man gud kitay owner. So ako ra ning gisuwayan og makapiright ni mailhan man ni unya inig after na to or ugma. So ako ra po ning i-delete. Ako ra po ning sa next live na ko di na ako magkuan. No, kay basin madaot ta ba no? So let's start. Pampo ko Pastor, ikuan igsoon. Sa nagkalain-lain man kung sexta Pastor, yes, tinuod igsoon laylahi og mga explanation. Unya, ako sad Brad, igsoon dundon based on my experience. Gatayts jugo. So, isip pagigugma nako sa Ginoo. Kami, akong asawa, nakasinati man gud mi kung giunsa mi pag-bless ni Lord. Wa gud mi mga trabaho, pero nakatukod mi balay. Nasay grasya sa Ginoo natsad mi skenan. No, bisag dili ingon 4 wheels pero 3 wheels mahal ba po ni 300,000 ba ang 3 years aning kabao-bao na mo. Pero nakaya uban sa Ginoo, mahal og binuwan. Nami duha ka motor, nakatukod tag simbahan, na tiles na nga to ang kuan. Basta pero wala pang pinaubos, pero basta na ay mga pinasahi nga blessing. Kay unsay mong muani man gud ta sa tong gipugas. So ang uban na lain-lain og thoughts. Akong asawa from JIL. So, JL Hong Kong, usa sa leader Brad, Don. Nag-meet mi sa Hong Kong, niya. Siya mismo, tighter, every salary niya, income, magahin siya 10%. No? Kay, actually, before si nga na to, Abimelech ba to? Kay mauman ko nung nag-tight si
tig-tithes naman gusto ang mga lagad sa Ginoo before, no? So akong nakita sa kung unsa pag-bless sa Corinthians kanay gingon, yes tinuod sa na nga basta ang importante para nako man good. Everything we have is si Lord ang source. So angayan lang siya bahinan, way ato man good. So maonan kami magsige ra gyud mig ikapulo amo pero I respect all sect nga dili sila motuog tayo ilahapon na basta kami na sinati na mo kung kiunsa mi pag-bless ni Lord ani either maingon sila dili biblikal sa una ra sa panahon ni Moises sa panahon ni Kuan no pero among nasinati ang blessing about ana gyud no and I respect all pastor or all a religion nga lain-lain og Kuan no so mao na siya igsoon okay so start na ta kay nananay sounds gamay o basin copyright ani okay ra og makapiright igsoon i-delete lang po na to kung ipa-delete sa mita masukko sila basta nag-try naman ta atong copyright ko ano ba okay let's start sahon na mo karon igsoon praise God bugnaw ra ang aircon kay mag aircon ko igsoon kay paning kadugayan akong istorya mura bitog kuan na ba mauna nga manggigil ako magpanington ko no praise God so ang basahon rinig so ng 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 2 ako maning gi-share ganina sa verse unya ako alang ni siyang ako ni siyang gi-post kani nga verse pero karon akong i-expound okay 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 3 hangtod sa 5 nagaingon dire igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto nga puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom, tagay. Sa pagini, ug pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo na hibulo nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Relate ko ani Ikson. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kagalingon ngadto sa Dios ngandam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Again akong balikon Ikson. 1 Pedro kapitulo 4 bersikulo 3 hangtod sa 5 nagaingon ang balaang kasulatan. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog. Igo ko ani sa una. Nanubra nga hudyaka, pagsigig inom ug pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo na hibulo nga kamo dili na muduyog kanila sa sama nga mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila apan maghatag unya sila og husay sa ilang kagalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So this evening before ta mga tulog kadungog ta ani 10% is how you honor God, pastor. Kay iyaon man tanan. Kay iyaon man tanan. Okay. Sakto ka Igsoon. Thank you ray kay Igsoon sa imuhang katong copyright ha unsa to ba imong gi-message kay akong gisuway og edit sa caption. Atong i-try kung nabay changes, okay? Okay. So again Igsoon, this evening before ta mga tulog i-remind ta ni Peter. Si Pedro usa po ni siya kabanggiitang alagad sa Ginoo Apostoles. Nadagma po ni si Pedro nakasa po ni namakak ba iyang gi-deny si Jesus 3 times and then after denying Jesus he repented. Nagrepent siya and then after that wala niya gibuhat wala na record sa Bible nga namakak na po si Pedro. No? Mao to is tinuod nga meaning sa pagginulsol. Ginulsolan ang sala gibiyaan, gitalikdan, wa balik ka. Mao to si Pedro. So ingon si Pedro mga igsoon sa 1 Pedro 4:3, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. So kitang tanan igsoon before we believe Jesus and before we accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior igsoon. No? Sa una atong kinabuhi walay pagtuo. Kabalo naman ta nga we are saved by faith. Okay? Naluwas ta pinaagi sa ato ang pagtuo dili sa atong maayong buhat, di ba? And then nag-ingon rin si Pedro nga
Ang ato daw kinabuhi kaniadto nga sama sa mga walay pagtuo. Siyempre wala ta mituo Ginoo, wala pa tay kadlok sa Ginoo. Igo na daw to. Kay kitang tanan naamang gid tay kagahapon. Kitang tanan naa gid tay mga pas nga mga kasinatian nga wa nalipay ang Ginoo. Kitang tanan man siguro lain-lain ako kay bawa na mo sa akong kasinatian nga barumbado kay ko mga igsoon, grabe, no? Pero ningagi na, ang tanan nangagi na, no? So ingon si Pedro, igo na daw tong tanan. Mga tanan si Rong unsa may tanan pastor tanawa. Katong atong kinabuhi ba sa una nga naatas ka ngit-ngit. Katong atong kinabuhi sa una igsoon nga lulong ta sa mga makadaot nga bisyo nga grabe ta kadautan nga hilig tag pangabit igsoon sa minyo na ta. Igo na to. Inap na ang maging tarantado at barumbado at maging gago ngayon. Mauna po doon ang panahon nga mo serbisyo sa Ginoo at magbago. Di ba? O mao tay gingon ni Pedro na to, igo na, ningagi na tana pagkapalahubog. Niagi na tana nga di mao atong pagtulunan. Niagi na ta sa una nga watay kadlok sa Ginoo. Ningagi na ta sa grabing kalawayan, grabing binuhatan, addicted to pornography, masturbation, unsa man diha, premarital sex, fornication. Niagi na ta na igsoon. Okay? Ingon si Pedro, igo na. Karon nga nana kay Ginoo magkinabuhi ta nga mahimaya ang Ginoo. Okay? Unsay ingon diri? Ang inyong dara igsoon gi-specify jud diri giklaro gyud ni Pedro igsoon. Kung unsa ang mga iyang dimension diri nga kinabuhi sa una tanawa. Pero ninginit na ko igsoon. Husga na tong aircon. So ingon diri, ang inyong kinabuhi kaniadto nga napuno sa kalawayan. Sa wala pa tay Kristo, wala pa tay Ginoo, wala pa tay nangalagad sa Ginoo igsoon natong kinabuhi before. Puno sa kalawayan, unsa man ang laway, tanang klase sa laway hugaw. No? Kalawayan igsoon. Apil na ning mga pornography ani, no? Kalawayan ug kaulag nagtapad. Kaulag ug kalawayan maumaor na igsoon. Laway manulti, bastos, no? Kahugawan. Mao ni atong kinabuhi sa una nga wala pa tay Ginoo. Wala pa tayo relasyon sa Ginoo. Enough na to. Minglabay na to. Di na to balikan ang nakaraan. Amen? Puno sa kalawayan, kaulag, ug paghubog-hubog, naigo na pod. No? So, dili, gyud. Di ay. Malipay ang Ginoo aning hubog-hubog. Ug ang pagkapalahubog o paghubog-hubog, igsoon, part sa atong mga kinabuhi sa una nga wala pa tayo pagtuo. No? So dili day angay igsoon nga karon nga nanata sa Ginoo magpabilin ta nga magkinabuhi nga maghubog-hubog biblikal ni kay daghan karon maayo mo saysay og Biblia sige panaway nako pero palahubog ra bang dako ganina day nag-message nako igsoon kay gibas ko nga mao ni ang mga pastor daw mga way grado no pero ning sikreto nako ang katong kaila niya nga pastor palahubog na di ba? Kabantay mo. Walay grado niya, di daw tinuod, mga bakakon. Now, kabantay mo, igsono, ilatang gibirahan, pero ang nagsulti daw, ingon tong kailan niya, pastor, palahubog kay na. Tanawa. Ang pagkapalahubog, igsoon, na linya siya, usa siya kabutang, nga binuhatan sa mga tao nga naas kangit-ngit nga sa wala pa'y pagtuo, tanawa. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi. Nga sama sa mga walay pagtuo niya, usa sa example, paghubog-hubog. Ako ni Agi ko na igsoon. No? Wa gali isguti diri lahi mangguni kay sa mao ni mga bisyo nga gitawag nila sa modern ug mga old school ba karon shabu naman ecstasy mga marijuana wa man gimensyon diri pero mao na siya anything nga makadaot sa lawas mga bisyong makadaot apil paghubog-hubog inap na to atong kasinatian sa una igsoon di na nato balikan no nanubra nga hudyaka kanang sobra jud kay mga binuang yaga-yaga igsoon naama na nang maghubog-hubog ka kabantay mo ng mga sigpalahubog magsigudya ka grabing mga wanay mga hinungdan ba hantod magpatay na lang iniguman kay nabikil na sa istorya no sobra nga paghudya ka sobrang kalipay nga nasubraan nga kana bitong og sa uban pa kanang ilang word nga below the belt o nanubra ra nga di na pod maayo di na pod ta maayong ihimplo na sobra ra nga gara-gara ba nga madisgrasya na lang Ginoo mga hudya ka no pagsigig inom apil ni hubog-hubog mao ni pagsigig inom, okay? O pagsimba sa mga Diyos-Diyos, kabalo na mo ana. Pagsimba sa Diyos-Diyos, it means mga igon, Diyos-Diyos, dili tinuod nga Diyos. Okay? Mauna ang atong mga binuhatan sa una, nga naapata,
sa kangit-ngit nga wala pa tay pagtuo, wala pa tay relasyon ni Kristo, wala pa tay kadlok sa Ginoo. No? Mao ni siya, paghubog-hubog, nanubrang udyaka, pagsigig inom, kalawayan, kaulag, no? Kaning pagsimbawg sa mga Diyos-Diyos, igsonay word nga mga daghan di ay. Mga man, meaning plural siya. So, and nalang ko gusto palawman yung igson, when we talk about idols, idolatry or Diyos-Diyos, it means mga igson, mausad ni. Ang Diyos-Diyos, igson, anything you love the most, more than, anything nga nag-take place ni Lord sa imong kasing-kasing. What I mean is, ang Diyos-Diyos, igson, kanang pinakagusto, pinakapaborito ni mo nga mas nalabuan ang Ginoo. Pwede ni mo Diyos-Diyos ang kwarta. Pwede sa Diyos-Diyos ni mo igson, imong banak, sobraan ka. No? Imong gipalabi kay sa Ginoo, imong asawa, imong hinigugma, imong trabaho, imong negosyo, nga wa na mo'y panahon sa Ginoo, kay tara mo, sige gukod, o kwarta, sige trabaho, sige negosyo, ano. Pwede na anything, pwede mahimong Diyos-Diyos. Kung mauna siya'y gipalabi ni mo, labaw sa Ginoo. It's an idol. It's an act of idolatry. Diyos diya po na. Ug mauna atong binuhatan sa una, nga dili na nato buhaton karon nga nanatay Ginoo. Amen. Tanawa ang verse 4 sa 1 Pedro 4:4. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Sakto. Karon daw igsuon nga ning biya na ta sa atong binuhatan sa una nga mga kabuang dautan. Mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo, katong napatas ngit-ngit ba. Okay, ning biya na ta ba? Ning ingon dire, ang katong mga kauban nato sa una, ang katong mga walay pagtuo ba, wala pay Ginoo. Naay Ginoo pero wa na mao kay ang kinabuhi iwi. Kay tinuod nga naay Ginoo, makita ang Ginoo silang kinabuhi. Amen. So, ang katong mga kauban to sa una, maybe, probably, katong mga walay pagtuo na tingala og naibulong. Kay nganong dili na daw ta, okay? Dili na daw ta muduyog kanila. Dili na ta mag-apil-apil og tagay, manuyok og shabu. Dili na ta mga bet. Dili na ta moadtog mga bar magtagay-tagay adto magakusgakos adto maghubo-hubo nga mga babay. Dili na ta manood ato. So katong mga wala kunay pagtuo, katong mga walay Ginoo, walay relasyon sa Ginoo, nasuko daw nato. Tarawa. Katong okay. Busa, no? Naibulong sila. Una, naibulong sila. Ano man sila, di naman sila mo join na to. Mga corny man kayo ni sila. Mga boring man nilang kinabuhi. Ginoo, way Ginoo. Di rita ninulog kayong tagay na maghubog, tabuntagay, way hubasay, way hutdanay. Ang resulta, nagkasakit sa atay na tigbat og sayo. Tanawa. Tungod kay wa daw ta nakigtipo na nila, nakigugoy-hugoy ba sa mga dautan. Unsa na itabo? Okay? Busa, gipakaulawan kamo nila, no? Ila na tang gipakaulawan. Kaya di naman ta kauban nila, nangasuko sila kalit na to. Ang atong mga kanhi, kauban sa una ka-jam na to, diskuhan, magakusgakos, og lain-laing babae, lain-laing lalaki, igsoon. Katong atong mga barkada sa una, malulong sa makadaot nga bisyo. Tanan-tanan atong ka-jam sa una, sa mga binuhatang dautan, igsoon. Nangasuko na nato niya, gipakaulawan kamo. Abi yung may igsoon, kabantay mo, inganit, ha? No, nanatas Ginoo katawuan ta ingnon dag mga nibalhin og laeng tinuhuan wa man ta ning balhin ato lang gipalawman atong relasyon ni Kristo kana sila og imong pangutan-on ang ilang Ginoo si Kristo man pod ato lang gihimamat ba gipalawman we dig deeper atong relationship ni Lord mao ning resulta og tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi. And then, ang ato daw mga kauban sa una, kaniadto, ang atong ka-jam, kanunay, ka-banding, ka-fellowship in the darkness, igso, nagpakaulaw na nato, gipakaulawan ta. Si Pedro mismo nang ingon, ingon siya, busa, gipakaulawan kamo nila, nga man, suko sila, kay dinaan nato sila librehog suyop, dinaan librehog tagay, no? Kita sa una ra ba, og na mga tagay, kita may magdala, og nindot kayong pulutan, litson manok, pero karon wala na sila pulutan. Sila ganaan, nasuko sila nato, gipakaulawan ta. That's normal, no? Yan nung nasulti ni Pedro Igson, kay maybe nakita ni Peter. Na-experience ni Pedro nga sa dihang nangalagad siya sa Ginoo, mauna, kanang, ang katong gibiyaan, pagsunod niya ni Kristo, katong uban nga mga kaila ni Pedro, nga wala na naguban-uban niya Igson. I mean, wala na siya, nag-hangout nila ba? So, mauna ilang reaksyon, nasuko, gipakaulawan, gilutos, gidaot.
normal reaksyon din na igsoon. Nadyo'y posibilidad na igsoon nga tong kanhi mga kauban sa suyop sa una, kauban sa inom, kauban sa sigpanghingamang og mga lain-laing babay, kauban sa mga makadaot, mga binuang, mga kahudyaka igsuon. Posible nga masuko og pakaulawan ta, it's biblical. Matod pa ni Pedro, busa gipakaulawan kamo nila. Amen. Gipakaulawan, kisa may gipakaulawan diha. Pareha ta. Daghang kay time nga gipakaulawan ko sa mga barkada igsoon, pero karon wala na, so far wala na. Sa more than 12 years na ako sa ministry nga nagsigigwali igsoon din. I've been in different places, nag-inspired sa mga kriminal, mo akong paborito, mga drug addict, drug puser, mga palahubog. Nakita sa akong mga barkada sa una nga maayo jud kong ehemplo, glory to God lang. Akong gidayeg ang Ginoo ng tanan. So wala na ko nila pakaulawi ang uban. Ari na magpaampo na ako, no? Magpatambag mga barkada na ko, no? Pero ako nabuntayan nga di jud nakalikayan nga pakaulawan ta sa una bitaw. Daytime nga bag-o pa ko nahimong pastor alagad sa Ginoo. Dihay barkada na ko duha padung sila manuyok. Na timingan man nga nakita na ko. Ilaw gagad sige ba? Ko di na lagi ko kay gibag-o na ko sa Ginoo, ginsulto ko, "Hey Ginoo, gibag-os Ginoo nga kuan ana ba?" So di sila tuog Ginoo man nga mabag-o pa ni mga adik-adik nga pareha nako, no? So pero ako silang respeto, kapakawawan ko nila, daghan kasi sila gisulti nako nga ayaw magtuon ng nako lagi daw kay nadaot na kuno ko sa illegal nga droga unya. Basta daghan kay lang gidaot mao ni. So mao na sige ra kog hilak sa Ginoo so, and then na-realize na ko karon nga ako ning na-encounter nga verse nga normal ra day na. Nakatong atong mga kanhi kauban sa una, posible nga kung mubiya na kanila kay di na man ka makigugoy-hugoy. Kay naaman sila sa kangit-ngit, posible nga sila'y mudaot, mubangga nimo. Yaga-yagaan ta, katawaan ta, pero sama sa akong gi-share ganina igsoon atong live nga padayon taghimo og maayo, no? Atong ipakita ang mayong binuhatan nga resulta sa dang nahimugso si Kristo sa atong dughan. Aron ilang ma-found out later eventually nga wala detay kasaway. Kay nga itong mga silingan, maumay mo dipinsa na to. Ingana ang naitabo na ko igsoon, no? So pagkaulawan ta nila, pero ang atong buhaton dili lang ta musukol, paubos, pailog. Ang verse 5 nag-ingon diri, apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Sila igsoon maningil rang Ginoo nila. Karon gibaybiay ta nila sa mga tawo nga duol nato, kauban nato, kabarkada nato, no, kapamilya, kapuso nato, kauban nato sa tagay, suyop, kauban nato pangawat sa una, panglungkap ug mga bay, panulis, pang-hold up. Kauban nato sa mga binuhatan sa kangit-ngit igsoon, di kalikayan nga karon nga naa daw ta sa Ginoo, sila mo bangga nato, pakaulawan daw ta nila. Nay word nga pakaulaw, no? Pakaulawan ta, it means dauton siguro atong dungog, birahon atong dungog igsoon, hugawan atong pagkatao. Pero ningon ang balang kasulatan nga maghusay raw niya sila puhon sa Ginoo. Ug mao ni timan ni igsoon ang saad sa Ginoo, siya ang mobayad iyang panimalos. So if ever you are watching this time, na viewers kaning tan-aw karon nga ingan na imong kahimtang, salamat sa Ginoo. Aside nga bulahan taan na igsoon, it's biblical, no? Malipay ta kung ang atong kasinatian nisibo sa balaang kasulatan, kay it means igsoon nga natunong gid ta, natunong ta sa dalan kamatuoran, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Why? Ngano man pastor? Tungod kay naaman ni, no? Nay mga paglutos, no? Nay mga tao nga manghilabot nato, bisag wala ta manghilabot pero sila manghilabot. Pero kita lang hingsabot aron dili ta magkagubot. Do kabantay mo na manghilabot gyud na sila nato, di kalikayan. Kay ngano man wa na may mo libre nilag tagay, wa na mo libre so ako sa una agency ko pang libre, no? Usay mo lakaw ko magawas sa eskina mo ingon ko, musuyok ka? Kana. Kuan ra lagi na ko 50. Sige 50 larga kasuyok na ka. Grabe. Mura og Santa Claus sa una. Dili ko pasikat ba pagarbo kay sige mo pangawat og kwarta simbahan. Yan ako'y uyab nga tagaan ko kwarta pirme. Sige kong pangawat og kwarta sa kong mama, kong papa, sige kong pamrinda og mga relo, mga cellphone, tanan nga mga any valuable things igsoon. Ngan yes, naibalyo ako nang pwede pa pasuapag siya book. No. Mao na igsoon nga di kalikayan nga imong ka-jam before, ka-fellowship in the darkness. Masuko na to. Kaya wa na may makuha nila pero mao lagi igsoon timan di pa kaulawan ka.
no? Gipakulawan ka, gibiay-biay, gidaog-daog ka sa imong mga kauban sa una, maglipay ta, no? Aside from that, si Lord ingana maguna sinati, no? Nakaambit sa iyang pag-antos, and then paubos lang ta, pailog, kay niingon diri ang 5, sa 1 Pedro 4:5, maghatag unya sila og husay sa ilang kagalingon ngadto sa Dios. So, bisan pa og dili pa mo balik ang Ginoo, no? Wala pa'y rapture, maghatag yun ni sila husay. Okay? Naay consequence nga naman. Remember mo tong verse nga, do not touch my anointed one. Daghan kay nagdaot na ko igsuon nga ilang kinabuhi miserable. Yes, di panghambog. Naay mga nagpakauwaw na ko nga nangamatay. Yes, pwede mo mangutan na diri sa mga lugar kinsa na. No? Naay mga nahitabo nga na igsuon. So, it's indeed the Bible, the promise of God is proven true. Why? Ingon man siya, no? Akong tunglohon ang manunglo kanimo. No? Ana siya, panalanginan ko ang mapanalangin nimo, apan tunglohon niya ang mutunglo na to. No? Kanang word nga, do not touch my anointed one. Kita nga mga nangalagad sa Ginoo, gidihugan ta sa Ginoo. Delikado og naay manghilabot nato kay ilang giatubang, ilang gikontra ang Ginoo. Kinsa may makasukol sa Ginoo tawnoy. And then gisaad na sa Ginoo sa iyang pulong. Iyaha daw ang panimalos. Siya ang mubayad iyang panimalos. All we have to do is to pray for those people who hurt us. Moampo lang ta nila, mag-release of blessing. No? Atong dag-on ang dautan nilang gibuhat pinaagi sa maayo, it means nga bisag unsa ka dautan ilang gibuhat nato, balusan natong maayo. Kay usa ka adlaw igsoon di man ta magampo nga gabaan sila, pero muani gyapon sila. Kaya ang ilang gibuhat nato, nagpugas sila og binhi nga makadaot nila. Wa man ta nang hilabot nila pero gihilabtan ta. Mao bitong mahadlok o nang magsigi og bas nako. Nga bisag unsa lang lagi pang yaw-yaw kay basin unsay may tabo in Jesus name lang gud. Yes. Di ko kalimot igsoon gipakawawan ko. Ug dakong tao. Dili na ko i-mention kay basin abot ni sa mga marites. Grabe. Dening sumbong na ako, pastor, dakong tawa, mauni gisgutan ka mauni sa daghang tao, mauni pastor nga di ka dapat tuuhan kay mauni. In how many months patay. And then diha po'y nagpakauwaw na ko igsoon, daot ko, daghan kay istorya. No? And then baliwar na ko, hilak ra ko. Nya akong gibuhat igsoon ako siyang gi-block sa Facebook kay sakit man kayo. Sumaho to igsoon nga pila ka years nabalitaan ako patay na di ay. Grabe no. So di jud kay gayagaan ang Ginoo igsoon. Diha po'y sige hatod og istorya nga dili maayo nga ako daw sige pagsuyok. No? Sige pa kuno kog suyok mo ni pila ka mga ako ang gudigso kay daghan kay kog amigo. So sila may mingtugan ako nga pastor, sige pa daw kag suyok sa kita ni. Halos wa di na kita mo gawa sa balay. So in how many maybe months, wala po year, nabanggaan siya igso, namatay sa aksidente. Diha po ining istorya o bugat kay nako. Yes, ako di ko madlok istorya. Tinuod sakit kayo, bugat kayo nga nasakitan dyo ko igsoon. Sakit kayo, pero kay bawa mo kung sinitabo niya. Hangtod karon nagdialysis pa na. Nga man, di man ta malipay nila. Nga naingana sila, di ta malipay, magkatawa, kay naay consequence nila. Pero in more than 12 years sa ministry nga gipihan ni Lord, delikado ning mga tinud-anay nga alagad sa Ginoo. Tinud-anay nga Kristohanon nga naay kahadlok sa Ginoo, bugal-bugalan, luoy. No? Mao na igsoon nga giingon diri. Yes, pakaulawan ta nila tungod kay wala naman ta muduol nila. Dauton ta nila kay wala naman ta nakig-anib, nakigsanib, nakigmingle nila. Dili naman ta mo appeal ditog amot sa tagay nila. No, dili naman ta makig-chip in ditog suyop. Dili naman ta magdag pulutan. Dili naman ta mo appeal og mga disko-disko, mga sayo-sayo, magakos-gakos og mga babae, magsabak-sabak, mga beat. Wala naman ta na. Di kalikayan, masuko sila nato pero igsoon. Tuguti na sila, bisag unsay lang isulti, bahala na sila. Si Lord na bahala na to. Amen. Sumaon Ingon si Pedro igsoon nga, di kalikayan, tungod kay mulikay na daw ta nila, ning likay na daw ta aning mga kalawayan, mga paghubog-hubog, pagsimbag Diyos-Diyos,
paghudyak ka, no? Tanan mga binuang ba, no? Yan nahibulong daw sila, no? Nahibulong ang mga walay pagtuo, mga walay Ginoo, igsoon nay Ginoo pero wa na mao, kay ang binuhatan di mao, no? Ang katong mga walay kadlok sa Ginoo atong mga kauban sa una igsoon, mahibulong daw sila. Kay kat kita di naman daw ta muduyog nila. Mahibulong nga kamo, no? Apan karon ang mga walay pagtuo, mga walay Ginoo, walay relasyon ni Kristo, nahibulong nga kamo, dili na muduyog. Dili naman kita mag-uban nila, di na ta mo tagay, di na ta mo shot bisag usta, no? Yang ingon dire, nahibulong sila. Kaya di naman ta muduyog nila sa sama patuyangon nga kinabuhi, no? Wala naman ta, control naman ta. Nanaman ta sa Ginoo, nanatay kadlok sa Ginoo, no? So ang ilang buhaton, busa gipakaulawan kamo nila. So pakaulawan ta nila, pakaulawan dauton, pakaulawan mga igsoon, it means na sila buhaton nga maulawan ta, hugawan atong dungog igsoon. Ako nakublan ako da igsoon kadag how many times gipakaulawan ko. How many times dinihila ko sa Ginoo, Lord, sakita. Unsa man ni Lord, muundang na ko ani. Kaya ako ning balikod, wala. Nagpaubos ko, akong gipasadyos tanan. Kana bitong mga magsigpang bas na ko, di kulbaan ko na, kay bisag di ko kaila nila, wa sila kaila na ko, basin, bakun sa'y may tabo nila. Yes, tinuod, manggunagot. No? Kaya ako mismo na kasi natin mo, makulbaan ko, kung na mutawag na ko, buang daw ko, bakakon, butbuton, daghan kayo. Bisay ka na lang kung mga sulpot-sulpot, na adyoy, ko'y nasinati, nga luoy kayo. Nga naman, ako magudigso nga nagwali, nga lagad sa Ginoo, tinudan na yun eh. Ang man maingon pangwarta no, musud ko, musungsong ko, saka ko kabukiran, kadagatan, labang, bisang asang, dapita, sulod, o mga prisuhan. Unsa may makwarta na to, ana? Kita pagali mo hatag, mutabang. But still, daghan mo daot mo na nga maluoy ko ba kay basin, mabunalan sa Ginoo ni. Lisod kayo, lisod kay igsoon banggaon ning mga tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo. Nga numan pastor, kay ang Ginoo ang gibangga nila. Luoy kayo ba? Mo na makuyawan ko kay naay mga naitabo. Kaduha niyo eh. Naadjud niya. Basta lisod kay Ginoo masuko igsoon pinangga ko ta sa Ginoo. Kay ingon bitaw ko Lord. No, ikaw nagibahala Ginoo. Kay bawo kung buhi ka gibag-o ko nimo. Ako na igsoon nga delikado basin mamiserable ang ginabuhi ba no? So mao na igsoon nga kamo sa dia igsoon ayaw ka tingala. Ning biya na tas kangit-ngit kita tanan naatay lain-lain og pas no. Lain-lain taog kasinatian mga ngit-ngit nga kagahapon pero niagi na ang tanan. Mao nang karon nagkinabuhi na ta subay sa kabubuton sa Ginoo. Nagkinabuhi na ta nga wala na ta nalulong sa makadaot nga bisyo kung dili atong bisyo bugtong si Kristo na lang. Bugtong pagserbisyo na lang ni Kristo. Mao lang natong bisyo nga suko ang uban nga mga bisyoso. Kay ngano man wala nay mo libre nilang tagay, wala mo libre suyok, no? Wala nay mo pulutan nila diskuhan, wala nila mo dala nila og mga banda-banda, mga bar igsoon, ana maghubog-hubog, maggrind-grind mga babae. Wala na. Mao nang pakaulawan daw taniya, masuko sila nato pero igsoon paubos lang ta. Sa verse 5 nagaingon si Pedro, usa ka adlaw maghusay sila. It means magison nga usa ka adlaw nay appointed time nga ilahang maani ang consequence. Kaya ilang gibuhat nato sama nga nagpugas sila og binhi nga makadaot ug madaot sila. Amen. Mao na igsoon paubos lang ta og timan-i. Ang pulong sa Ginoo nagsaad, nag-ingon, iyaha ang panimalos ug siya'y mobayad. Wala tay buhaton, na kay buhaton imong gikuwaag trabaho ang Ginoo. Makasapa ka, si Lord wa milihok. Pero kung gusto ka igsuon nga ang Ginoo mo lihok sa imong sitwasyon, gipakaulawan ka karon, gilutos ka, gitamay, gibugal-bugalan, gibay-biyay, gidaot ang dungog. Kung gusto ka nga si Lord mo lihok sa imong sitwasyon, ayaw lihok. Pasagdi ang Ginoo. Di ka mo lihok, di pa ka makakita pa kas himaya sa Ginoo. Masinati nimong milagro sa Ginoo, kuyawa di ka masuko Ginoo. Yes. Kuya igsoon kay sa diyang katong mga nagbira nako, nagpakauwaw nako, nay nahitabo tong nangamatay. Ana jud ko Lord, ngano man gitugot nimo sa ingato lang nga paagi, di ba? Sa ingato, maso nakaingon jud ko delikado. Pareha niya akong papa. Tagaan ta mo example, ako na ning gi-share sa uban kadungog na ni pero balikon ako kay naisgutan man gud ning pakaulawan ta. Ako papa mga igsoon, akong balikon kay relate man. Akong papa mga igsoon hilig mo nag ukulele, kabantay mong ukulele kanang gamay nga dili gitar dako man nang uki ba. Mura og 4 string if I'm not mistaken. Apil man ko na sa una sa Boy Scout na ako. Apil ko na contestant no. So akong papa hilig na siya og gitar uki. Diha may hubog igsoon mingingon.
Kaya kung papa na may outreach daw sila atong tayma sa medyo bukid-bukid nga lugar. And then, day hubog. Pado, nag-service sila, I guess cottage service sila. Din day hubog daw, mingingon nga. Kana si Pastor Dumanon, basta iya gali ng hagdon akong mama o pabautismo. Bantay lang na siya kay kanang yuki nga iyang gidaladala, ako nang ilugon, ug ako nang bukon yang ibua ko ng yuki sa iyang ulo. Ihapos ko na, tanawa lang, basta iya ning dalon si mama, anang iyang relihiyon. Ya kanay akong papa, igsoon, kay di man gid na, mubawas, wag yun na, imik, wag yun na, libog. Kapila na nag-istorya, di maayo, pero wag yun na, di mo respond, relax na kayo. Mga to igsoon, abi yung mga igsoon, murag siguro ning abot og buwan or simana ra. Ang katong nagbahad sa kong amahan nga iyang katong yuki sa kong amahan iyang ilugon niya ibuak sa sa kong papa. Kung iya ko nung hagdog bautismo iyang mama. Abi may igsoon tungod sa kahubog naglalis sa iyang kaliwat rapod. Ang nahitabo igsoon sama sa iyang gipamulong na bali. Ingon man siya nga ang yuki iyang bukon sa ulo sa kong papa. Namatay gid sa igsoon niya ang nahinungdan sa iyang kamatay. Gihapak iyang bato sa ihar pong kaliwat, gihapak, pak, hagba siya kausara. Nang batong dako ba, nag-away man sila kay hubog. Gihapos sa pak, hagba, pak, patay dayon, ora mismo. So diyan ako na-realize nga nabali ang gisulti bitaw. So mao nang kadluka na to, mulutos na to, di man ta malipay nga magawaan sila nga na, pero si Lord man God, it's biblical, pulong man gud sa Ginoo. Nga kinsa katong mutunglo na to, tunglohon niya. Kinsay manghilabot na to, mangaway no siya, ray bahala na niyang panimalos, luoy ba? Kay si Paul, ning ingon igsoon nga di kalikayan, pagkawawan yun atong mga barkada na to sa una. Kaya wala naman taning jam nila, wala na nakigbanding, nakig-fellowship, ingnon na, laki naman na siya, lahi naman nagtinuan, di na mo inom, di na mo suyop, di na mga bit, di sila ganahan, mabuutan ta. Kabantay mo, maglibog ta no? So angay-angay sila, mamaligya kog sabo. Para karon no, dagang sigbas na ko labog sa una, wa ito yung bas na ko, nga naninda pa kog sabo, adik-adik ko, sige lagsiga akong mata, mauli kong hubog. Pero ay mo bas na ko, no? Muna igsuon nga, nagpaila lang jud nga natandog na ang gingarian ni Satanas nato. Nagpaila lang igsuon nga namunga na ta og ning tuhop ng atong relasyon sa Ginoo ning gamot na gyud. Ug wa mo angay ang yawa, mao nang naningkamot ang yawa nga daghan mo tandog na to atong pagbati tandugon aron mo balik tas kaniadto, but no way, there's no turning back, karon na lang. Amen. Layo na kayo atong ang journey na to igsoon taas-taas na. Mubalik patas agi, diha natagikan sa kalawayan, adik kay pornography, premarital sex, fornication, kabit-kabit, adultery. Diha natagikan. Nalulong sa makadaot nga biso palahubog adik-adik na maligyag siya bo, rugby boy, marijuana, sirap, bolkasil. Diha natagikan, way ayo, makadaot sa lawas nga templo sa Dios. No? Mo na ingon igo na. Ta sakto si Pedro, ingon si Pedro sa first line, no? Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Tum kinabuhi before nga grabe kadautan igo na. Karon panahon na nga magpagamit ta sa Ginoo. Bisag kinsa pa nang mubira na to pabos mo daot, hala sila pasagdi na. Basta abante ta kanunay igsoon. Aras kay mayaan sa Ginoo. Dili man po na sila ang nagtawag na to. Si Lord man. Pasultiaw sila unsay gusto lang isulti basta ang balos sa Ginoo ra. Amen. Bahala lang Ginoo. Mayo nang di ta muliyok, di patakasa. Ang atoa lang hunaon kanunay igsoon nga. Ang atong gialagaran ang Ginoo. Siya atong gisimba. Adto ra ta mututok niya. Dili niya atong mga silingan, mga marites sa palibot. Kay kung ato na silang patulan, madatas tong pagbati, sila pa hinungdan nga maimpirno ta. Ang maayo na tong buhaton, Hebrews 12:2 lang. Let's fix our eyes on Jesus, the author and finisher of our faith. The more ta mututok, mag-focus sa Diyos, the more ta makalabang sa mga unos. O diha gid ta makalahutay hangtod sa walay katapusan ug maangko natong kinabuhing walay katapusan. Amen. Anara na igsoon. So ayaw katingala, ayaw kakurat. Kung karon dugukonon kag mga pagsulay, dugukonon ka og paglutos gikan sa ubang tao, mga suod mo. Tungod kay normal na kay di naman mo parihag espiritu. Di naman kay makiguyo, di naman kay magtagay, makigsuyo, makigdisco, makigunsa diha. Mga hudyaka sa kalibutan, way kanang mga walay mga hinungdan nga buhat ba gara-gara.
Di naman ka mo-apil. Di naman ka maglaglaag. Sa una, maglaag ka kadagabi karon magpundo naman kagbay. Mao na igsuon nga, di kalikayan nga pagkaulawan daw ta. Kung nahitabo na nimo igsuon, bulahan ka. Mas maayo ni magantos ta sa pagsunod sa kabuton sa Ginoo kaysa nagantos ta sa pagbuhat og dautan. Amen. Di man ni igsoon usa ka adlaw moatubang sila sa Ginoo. Usa ka adlaw ang ilang gibuhat nimo naa sila'y anihon. Di man pinangga ka sa Ginoo. Ang atong mga heartaches, kasakit, nakita na sa Ginoo. And even those times, those moments, and ug naay mga gabi nga maghilakta kay nasakitan, nakit-an gyapon na sa Ginoo. Ug ako na nigabalik-balik igsoon kung kita nga mga ginikanan masakitan kung naghilak ang atong anak, how much more ang atong Heavenly Father kung makit-an ta nga naghilak na nasakitan igsoon. Amen. Ning saad siya timan ini nga di taniya pasagdan ug dili taniya biyaan. Amen. So to all of the viewers right now, kung nakasinati mo gingani pagmaya paglipay, buot pasabot na tunong ka sa saktong dalan. Kay kanang wa matunong, wa gyud nay problema, way masuko. Saan masuko kauban man sila sa demonyo. Ug mao ni timan ni Egson ako ning balik-balik. Ang hupo-hupuan sa yawa, ingon ang balang kasulatan nga ang yawa sama sa leon nga nagngulog, naglibot-libot. Walay laing hupo-hupuan sa yawa ang katuratong mga tinud-anay nga lagad sa Ginoo. Di niya hilabtan ang mga iya. Ug ikaw diha nga tinud-anay nga lagad nagpagamit sa Ginoo. Ikaw ginay tintalon kanunay niya. Ikaw nay atakihon pakauwawan aron mobalik ka sa agi. Ug mobalik ka sa mga binuhatan sa ngit-ngit. Pero sama sa first line ganina igsoon igo na. Igo na tong mga panahon nga gigamit tas demonyo. Sakto na ron nga panahon nga magpagamit tas sa Ginoo ug magpaabot sa iyang pagbalik. Speaking of pagbalik, usa sa sign nga sa pagbalik sa Ginoo nga nagkaduol na igsuon, magkadautan ang kalibutan. Aware ba mo sa Olympics karon nga naay mga dili maayo na hitabo? Naay mga signs basta mga, di ba, mga signs sa mga ibaw na mo, nanay mga kademonyuhan nga nahitabo. O gibas gali nila ron. No, mao na mga igsoon nga atong gi-expose na nila ba ang panuway gud, no. So murag nagpakita, nagpalata na ang New World Order. Kabantay mo ang kadautan. Murag basta lahi na. Mao na igsoon. Speaking of magpagamit ta sa Ginoo. Speaking of nangagi na tong tanan og sakto na tong panahon sa unas demonyo. Mao na ron ang panahon magpagamit ta sa Ginoo. Sakto na gid ron. Sakto na to sa una. Amen. Karon ang saktong panahon nga mohunat ta. Pagkanindot nga mabalikan ta sa Ginoo nga nagpagamit niya. Pagkanindot nga mabalikan ta sa Ginoo nga ning tubag tas tawag sa Ginoo. Pagkanindot ning mabalikan ta sa Ginoo nga nabisita sa pagbuhat sa iyang kabubuton, sigurado nga madala gyud ta. Tinuod yun na Pastor 666 ang nasa Revelation. Yes, imo nang makita karon. Di ba ang Olympics tanawa? Na trending man naron, di man ta ko hilig talo. Uy, halatawan ani ilan ang gipasundayag, mind conditioning. Amen. Aron maanad na kintay ta ba no, ang Illuminati ning lihok na. Tanawa igso no. Ang mga kampon ni Satanas. Mao nang kamudiha nga nakabalos ka matuoran, kabalo na ta. Unsay ang buhaton. Mauro ng saktong panahon nga maninuod ta sa Ginoo. Unsa man yung ikabisihan, iapil si Ginoo, si Lord ya. Nama mo'y trabaho, i-appeal si Lord sa imong trabaho. Negosyo, i-appeal si Lord. Eskwela, i-appeal si Lord. In everything we do, atong i-appeal si Lord. Amen? Kay di na ron, delikado na. No? And I pray, I declare nga unta, sensitive ta sa pangitabo sa palibot. Lahi na. Lahi na igsoon. Mauna nga, hugot lang, no? Hawak kamay lang mga igsoon ni Lord. Kupot lang tas Ginoo igsoon. As long as mo kupot tas sa Ginoo, di sad na siya mobuhi nato kay nagkupot man dag maayo. Amen. Again igsoon kung nagtan-aw ka da nakasinati ka nga gipakaon ka karon na mga former ko ani mo ba? Mga kaigsuonan wala na ka nakigminggol. Bupasabot igsoon, nigamot na gina imong pagtuo sa Ginoo. Bupasabot igsoon natunong ka. Salamati ang Ginoo unya
ipasa Dios ang tanan. Usa ka adlaw silaw ang Ginoo na nay consequence, no. Di man ta malipay pero bahala nang Ginoo. Let God be God. Basta as what I have said, igsoon, enough na tong kataruntaduhan na to sa una. Karon ang saktong panahon maninuod ta sa Ginoo, atong seryosohon atong relasyon sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo. Kaysa diyang moabot ang dakong adlaw nga iyahan ng tong kwaon bitaw, no, ilikay sa kapungot sa Dios. Mauna naidako kay grabe kay nga mahitabos kalibutan ba. Ilikay man ta sama sa naitabo ni Noah bitaw ang arka. Pag-abot sa lunod, before pang lunok na safety na sila, di ba? As the days of Noah, no? Ang pagbalik sa Ginoo sama daw sa katong sa naitabo ni Noah. Bantay mo. Before ming abot ang dakong lunok, silang Noah safety na ingana sa diyang before mo abot ang ibubo sa Ginoo, ang kapungot sa Dios ba ibubo, i-safety na ta. O pinaka-safety igsoon ning mabalikan ta sa Ginoo nga nagbuhat ta siyang kabubuton. Pinaka-safety nga na mabalikan ta sa Ginoo nga tinud-an nay seryoso nga nakigrelasyon sa Ginoo. Kay bisan busy pa ka kas imong responsibility everyday, kay bawo man ka nga konektado kas Ginoo. Amen. Unya sigurado nga mag-abot-abot tas kahanginan igsoon. Amen. Nga na siya. So, mao ni mensahe sa Ginoo. Lawom na kayong gabi iyo. Salamat nga naa mo diha, no. So, again, ginalutos man ta, gidaot, gidaog-daog, gipakaulawan, okay ra. Amen? Malipayon ta na, kay bulahan man ang ginalutos. And then, aside from that, ipasa Diyos na nato. Ayaw itugot nga ang ilang pagpakauaw na to, may hinungdan nga mubalik tas kagahapon. Kay ingan na ako sa una. Yung ko, Lord, mundang na ko pamastor, Ginoo, kaya akong pusilo ni. Lagot kay ko, pakawawan ko, Ginoo, pero gites ra ni Lord ang ako ang patience, kay gitudluan ko ni Lord, gi-reshape ni Lord akong character, aron kamao ko mo pailog, mo paubos, og makabaton ko og self-control. O grasya sa Ginoo nakalahutay ko igsoon. Mao na igsoon nga di man gyud nakalikayan nga nay magpakauwaw na to. Pero ayaw tuguti nga ang ilang gisulti na to nga sakit kay di maayo, gidaot ta. Mao hinungdan nga mobalik ta sa atong kaniadto. Ingon si Pedro igsoon, enough na, igo na nga atong kasinatian kaniadto. Igo na tong mga katuigan nga gigamit tas demonyo, ming serbisyo tas yawa. Karon mauro ng saktong panahon nga maninuod tas Ginoo, magpagamit tas sa Ginoo. Unsa may hiyas nimo? Unsa may ministry nimo? Asa man ka nga area nga pwede ka maggamit sa Ginoo, pagamit sa Ginoo. Nindot again, nindot mabalikan sa Ginoo nga nagpagamit ta niya. Sigurado nga madalagi ta niya. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Bisan lawom na kagabion, but Lord, still, imong pulong may nakapa-alive na mo, Lord God. Thank you for your presence. Holy Spirit, thank you so much. And I pray, Lord God, imong i-bless ta ng viewers karon. And I pray, Lord God, kani nga mensahe nga among nadungog karon, Lord God, mauni maghinungdan nga mo barug yun mis kamatuoran, Lord God. Bisag unsa ilang ilabay nga istorya namo, Ginoo. Padayon mig abante, padayon mig ginumulahutay mi hangtod sa walay katapusan uban sa imong tabang. Og dili na rason nga mamalik mis kaniadto. Enough na to, Ginoo. Karon ang panahon, Lord, nga magpagamit mi nimo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now nga imo silang tagaag courage, Lord God. Kadasig, Ginoo, nga mulakang sa tawag magpagamit nimo, Ginoo. Pinakalami, Ginoo, nga masinati ginamo kanang imo ming magamit sa imong kaymayaan. So Lord, thank you. I-bless na ng viewers karon. And as always, Lord God, I pray to all of the viewers right now, Lord God, unsa man ilang mga problema, ilang kabugat, gidaladala, ilang nas kasing-kasing karon nga mga struggle, unsa man Ginoo ang ilang pinakagikinahanglan karon nga milagro, Lord, I pray in Jesus name. Imo kanang i-grant, imong ihatag, Ginoo, imong palihukon, imo nang ipakita, ipasinati kanila sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, we believe it by faith. Again, unsa man ang pinaka-need, pinakagikinahanglan, pinakagusto nila nga milagro, sigun sa ilang gitinguha, Lord, I pray, imong i-grant, Lord God, in Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We stand in your promise, ningingon ka, Hebrews 13:8, you're the same yesterday, today, and even forever.
So it means nga naghimo kag mga milagro sa una, Ginoo, the God of Abraham, you're the God of Isaac and the God of Jacob. Ikaw ang Diyos ni Pedro, ni Pablo, ni Juan. Naghimog dagkong mulat bilagro butang at kay bulungang butang, the same God nga among giserve karon. And still you can do miracles at this moment. So Lord, I pray unsa man ang pinakaginid nila nga milagro karon sa ilang pamilya, pag-eskwela, trabaho, negosyo, balatian baron, kaluwasan, Lord God, I pray nga imong i-grant, Lord God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We believe it, we claim it by faith, Lord God. Himua lamang ning kapiyalan. So Lord, mao kini imong pag-ampo, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan amahan, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among bugtong manluluwas. Amen. Ug amen. Mabungahong kagabiyon mga igsuon. Praise God. Pahunguna kay bugnaw na kayo. Salamat sa inyong pakiguban kanako o kay balo ko nga karong taknaa sa lain-laing kanasuran adlawan paron, no? So pagka-powerful sa pulong sa Ginoo. Salamat sa kinabuhi nimo, Pastor. Himaya sa Ginoo, Brother RJ Miliana. God bless you more. And this time, I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Iyahang tanan, igsoon, no? That's all for this evening, igsoon. And again, sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, you can click the link sa caption ani mga igsoon. Pwede ra mo diha subscribe, pray raman na. Mas dali ta dito magkita, igso, no? So, Pastor John Ray Oribelo, miss you, Pastor. God bless. Still, Surigao, gyapon ka. Sir Jose Maria, a good friend of mine, police officer, akong classmate. Amping, sir. God bless. Nakas akong prayer. Okay. Salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor, from Brother Ryan Galaneda of Germany. Okay. So, again, that's all for this evening. Brother Dondo, nindot kay paminawan ng pulong sa Ginoo, himaya sa Ginoo, igsoon, God bless. Long live, Brad. Kay bawo ka kinsa ka, salamat sa Ginoo, brother. Okay, thank you sa message, Lord, from Michelle Colby Galvez. Tanan, salamat kay mga igsoon, and akong ikabilin, as always, ampo lang ta kanunay uban sa pag-amping unya abante ta. Amen. Keep safe, everyone. Good night. See you again tomorrow. To God be the glory.